RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Suong Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Girly. Hain ka man di ay. Wapali ko ni mo kuha ah. Imo makakuha sa bay. Kuan ra ba? Doon na pa may group study. Dinilian kayo kay reporting ni Ugma. Babe, sorry ha. Wala ko makatawag nimo. Busy mo gud ko. Ganina ra gyud ko napaabot nimo. Mayo ra gid ay nga nanawag ko. Gilain naman kog pinaabot. Sorry gid ha. Ugma na lang ko yung sa papauli. Okay? Love you. Love you too. Okay, amping. Bye. Mayo ra gyud nanawag na lang ko. Maglurat untang akong mata sa pinaabot. Pauli na lang ko. Hi! Nagsolo lagi karon. Padawon mo sa ko pauli. Kuwig lang ta. Pwede sa matakulian. Silingan, tabi ata. Abi ko sinabansa ko ni mo da. Classmate ta, silingan ta, pero mura tagdili ka ila. Kay, di magkamanagan ako. Riskuhan mo kukunin mo, Edward. Ay, salamat. Gilito ka gini ba akong pangahan. Pasalamat ka. Nga gilaay kog lakaw nga ako rang usa. Hinungdan nga nisugot ko makigdungan sa pagmamauli nimo. Hi mo si Lloyd. Ay mo uyab. Ano ba sagdamag mo pauli nga maurang usa? Busy siya. Dunay group study. Group study? Kinsa may iya mag-auban? Mga lalaki o mga babae? Ay dansa uy. Dulon biya nas chicks na imong uyab. Mabitik na to. Ha? Oh, mayo kaya niya ka na. Nauli ka na. Kaya nga naman di ay pa. May tuyo ka? Ambot lang ka kon wa ba ka ako masayop sa akong nakita. Aha? O, unsay bot may pasabot pa? Na mangud ko'y ka meeting sa usa ka restaurant sud sa usa ka mall. Mura man tog si Lloyd na akong nakita nga ni Agi sa tungod. Ug may kauban mang laing babae. Sweet ra ba kayo? Babe, sorry ha. Wala na sa ka makuha. Pasensya, nagid kayo. Wa pagid mahumo na nga mong group study. Mao ba? Dugaya no? Nilanat na magigtulo ka adlaw. Maubitaw? Kapoy na gani kayo kay nagdugan akong maulis amo. Nasuko na ganis mama. Unsa man, gusto kang tabangan ti ka? Ha? Ayun ay. Grupo ba yaming magtinabangay? Relax ka na lang diha, okay? Love you. Love you too. Bye. Ngano dili magiging makako sa pagsudya niya. Hinuon. Mahadlok sa kumusudya. Tugi dili ko gusto mag-away na lang unya mi. Tingalig. Tingalig na sayop lang si Papa siyang nakita. Tingalig. Tingalig tinuod ang kisulti nga. Nga nag-group study gid sila. Hi, classmate ka silingan. Pauli na ka? Doon nga nagyapon ta. Ayaw na. Dili mahimo nga magdunga na sa ta. Tingalig lainon pagsabot sa uban. Lloyd, Oy. niya ka man lagi. Mura lagag na kurat. Na-surprise ka? Art, niyaman ka. Abi ko na kung magsulong sa siya pauli si Girly. Magdungan lang kami. Kay managsilingan man mi. Nga naman, Bart. Didiskarte ka sa kong uyap? Huh? Lloyd, mahimo ba? Ayaw hatagig daot ang kahulugan ng pagduol na ako ni Edward. Unsa ba? O, dali na, Lloyd. Unsa gud ni? Motel man ang imong gidad anak ko. Mahal ko nimo, di ba? Pues, ipakita na ko na mahal ko nimo. Ug ako ka lang. Masaban, tumanan ko nimo o dili? Kadili ko mamugos. Kung tumanan ti ka sa gusto mo, mutuo ka na ba gyud kung unsa ko ikaw kamahal? Daganang istorya eh. Oh, good. Lloyd, pila na kahigayon nga gikatugyan ko kanimong akong pagkapapay. Tingali niya gumabdos ko.
Nganong mahadlok man ka? Nga di man ta kapasagdan. Basta baya ha? Ang may lakaw may mga barkada niya. Kuyog ka? Ha? Asa man? Ay, tagay naman, tagay na. Ah, ako na sad. Mahubugan ko na. Bitaw, pas na lang. Kay mahupugo niya ka. Ay, may bear. Ah, okay. Be. Ah, ah. Ah, mm. Hi guys! Oh, uy. Hello baby! Ni aga di ay? Kadiyot. Nganong gihakan mo nga akong uyab? Oh, uyab ka ni Lloyd? Ah, please lang ha. Mika, girlie, ayaw mo pag-away. Sabot-sabot lang gud mo. Arong away ba? Gilumpong minimo? Kamong duha nga akong uyab. Kung sikin sa'y makalahutay ninyo, aw, ako, ang dili, dili. Lloyd, Wa, kay wow. Nagsabakat. Papa! Kinahanglan nga paanihoon mo dayon din sa bahay si Lloyd. Aron kasabutan ang mahitungod sa iyong kasal. Kasal? Oh, kasal. Kinahanglan nga iyang barugan ang imong gisabak. Dili. Wa na si Lloyd din. Na-corner siya ni Mika. Tungod kay nagsabak na sa DIC. Wa na siya mo puyo, tipo ni Mika. Mama, nagsabak usap ko. Unsa man ako ini? Unsa ba ako buhaton? Nabutaan ko sa kong gugma. Gisultihan naman ang ko ni Papa nga nakita niya si Lloyd nga may laing kaubang babae. Apan, gipatuo ko nga akong kaugalingon nga dili si Lloyd ang iyang nakita. Ang labing sakit kay mismo ako nakasaksi nga duha ay mis ang kinabuhi. Apan, nipadayon paghihapon ko. Og managsama kaming nagsabak karon. Og tuan na mo puyo si Lloyd tipon kang Mika. Mura giduslak sa usa ka mahait nga kutsilyo ang akong dughan. Ilabi na kay gisigihan na lang ko kasaba sa akong ginikanan nga nagsabak ko. Apan dili matawag nga asawa. Dinhi na lang kutob. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni girlie nga taga Suong Lapu-Lapu City, Cebu. Ang mong kaagi kibata ng duwa sa radyo ni Miss Miraluna Tumulak o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ha, ipada sa handimanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamit. Mayong adlaw kanyang tanan nga napaminaw karon ng maong tulumanon, kini ang akong siliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako di ay si Michi, 28 anyos, may kaipon ug may usa ka anak. Taga Davao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa akong kaipon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang nagsugod pa lang upang uyab nako ang amahan sa akong anak. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Dawatan ako sa mga kinabuhi, Minchi. Lisuraan na, oy, Raul. Ngano lisod man? Lisod ba dahil kong mahalon? Di man hinuon. Bahotan ka, responsable ka. O pinangga ko nimo. Unya, Naibaw ka na bitaw sa akong rason. tungod sa akong kamaguwang nimo. Dili sad. Kay age doesn't matter baya sa love. Pero minyo ka manggod. Dugay na lagi may nagbuwag sa akong asawa. Wala magali ko mahibaw o hay na siya karon. Bisan na. Mukalit palang tugtunga, patay ko. Di na lagi ito manghilabot pa nako. Kaya kung manghilabot pa, kani adto ra unta. Raul, unya na lang yun. Mahadlok pa ko. Mga reliyoso bilang akong mga parents. Naibaw kung dakong supak yun sila nimo. Minchi. Oy, kinsa nang magpamisitahan nimo dinhi sa ato, Miche? Ay, si Raul pa? Ya, dili na minyo. Dili pa, oy. Mao ba? Minyo maguna sa akong tanaw sa iyang pamarog. Ay, tungod ng tingali, tungod kay may edad siya pa. Maunang minyo siyang tanawon, pero dili baya pa.
Pila man day edad ato, Michi? Kuan, 19 years ang among gap sa among edad. Unsa? Hapit mo 20 ka tuig ang gap sa inyong edad? Uy, ayaw anang tawhana, Michi. Pa, Kay, abi ni mo, nagdudag yun lagi kong minyo na. Ngano nakahimo ka mas pagpamakak sa mga ginikanan? tungod kay... Tungod kay mahal sab ko nimo, Minsi. Raul, Di ka gusto nga didaan ka sa mga ginikanan ako. Gusto ka nga pirmi pa kung makapamisita nimo din sa inyo. Dili ba? Di ka gusto nga malaya ko nimo. Raul, Ayaw po niya ang imong kagalingon, Minsi. against nimong akong ginikanan, Raul. Ha? Nagduda si Papang Minyo ka. Unsa? Mangayon na lang paghago, Raul. Hunong na si mong pagpaninguhan ako. Uuni hanggang umihila ka man. Raul, Tungod kay supak sa imong buot, Minsi, dili ba? Kay may pagbati ka sa nako. ayaw na lang magkagpagsagod. Karon nga nahibaw na ko. Unsa sab ang imong gibati alang nako, Mins. Di na ginuong ti kabuhian. Raul, Bahala na og against ang imong mga ginikanan ako. Dili ko mo atras akong tinguha nga maako ka, Minsi. nagtuman jud ko sa akong gibati. Tungod kay mahal ko usab si Raul. Nituo ko niya nga wa na gyud sila sa iyang asawa, dugay na. Mao wa na mo kapugni ang duha na mo kapagbati. Nimabdos ko siya anak, og wa ni nahimo pang akong ginikanan. Nag-ipon na lang mi uban sa among anak. Wa ko magmahay sa pagpakig-ipon ni Raul tungod kay mahal og pinangga ko niya. Unya, nak, dali na. Mga ontas paborito nimong fried chicken din sa mall. Di ba ganahan man ka sa ilang fried chicken? Michi? Oh, darling? Daan pagkit lagi kong ikaw. Di na damayan ako? Ay, nanambok man kagod. Ay, may pagkagam. Naminyo na day kang bayhana ka. Ay, oo, oy. Og mo ni among anak. Hala, uy. Wa man lang ka mangimbitar sa inyong kasal. Na, di mi mahimo makasal day, oy. Ha? Ano man? Taas, kag istorya day. Ay, tanahin na. Kuyog ta, mga unta. Aron magkasulti ta pag-ayo. Awan sa gudi ay. Minyo din ang imong kaipon? Pero doon na silang buwag siyang asawa, oy. Kadang naminyo sila, wa man kundi buot, kay minor de edad pa. Ha? Unsay minor de edad? Minor de edad pang iyang kiminyo na tuhi kayo na. Maong di sila magkasinabot. Kay bisag minyo na sila, sige lang kung naghihapong adtos barkada ang iyang asawa, mugimik pa. Unya, nganong nakasalman sila nga minor de edad pa magkaang babae? Gilimod lang kuno ang edad, aron magkasal sila. Oh, kun mauna, piki dito ilang kasal. Ha? Kay may sayop na information sa ilang kasal. Matawag nga piki ang ilang kasal. Mao ba? Kalipay naman ako og piki to among kasal. Aron makasal ta, Mins. Maayo unta no. Aron mahimong legal ang atong pagpuyo. Abi mo, permi bi ako magkulbaan ng atong panag-ipon. Nga basik usa ka adlaw niya ana, sulngon ta din sa imong asawa. Di na tumugukod na ko itong bayana. Kaya ang katapusan akong nahibawan, may lain sa siyang uyab. Maman bitaw nga, wala ko ganahin nga mugukod niya. Di ang nagkabuwag na ni. Raul, Ikaw ang gusto kong pagkaslan, Minsi. Kung kinood man ang gisulti sa imong amiga, nga matawag nga piki itong among kasal, magpagkasal ta, Minsi. Raul. So pagpagyapon ko anang kaipon mo, Michi. Kay bisag unsaon o unsa pang katarungan, minyo gyud ka nang gikaipon nimo. Ug kung mabuang ang utok atong iyang asawa, ugokdon mo. Mapreso gyud mo ha? O bitaw, may anak ba ya mo? Igo na ka ng himuong ebidensya sa iyang asawa aron mabalhog ka mong duhas bilangguan. Unsa? 10 years na kami karong nag-ipon ni Raul. Maayo ang dagan sa among pagpuyo, uban sa among usa ka anak. Og pinangga kay ko ni Raul, ingon man ang among anak. Kasalan gyud ang kuwang namo aron mahimong legal ang among panag-ipon. Ang akong mapangutana mo kining mosunod, una pangutana, kasado kining akong kaipon. Naminyo siya kaniadto sa usa ka minor de edad, o gilimod lang ang matuod nga edad aron makasal sila kay mabdos na ang babae. Balido ba ang ilang kasal? Ikadahang pangutana, kung dili man balido ang ilang kasal, mahimo ba kaming magpakasal sa kong kaipon karon? Ikatulong pangutana, may anak na kami ni Raul karon, og 10 years na kaming nag-ipon. Kung mahibawan kami sa iyang asawa,
Mahimo pa mi niya magkasuhan, nga dugay naman silang nagbuwang? Mapriso ba gyud mi? Ikaw pa to katapos ang pangutana, kung pananglit makasuhan man gyud mi. Mahimo pa naman ikatarungan nga piki ang ilang kasal? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Michi. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang mohatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling drogas. Og ay ninyong dugaya ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sa letter sender? Sa ang atong letter sender si Michi, Yes. 28 years old, taga Davao. Yes. Punto legal kining problema ni Michi partner. 28 years old. 28 years old siya, no? Naikaipon. Oho. Nga 47 years old. Oho. Nga minyo, no? Mo. Nga 10 years na silang nag-ipon sukad lang buwag sa asawa unya ang iyang kaipon nas kuno puy anak nga usa. Ang sugilon sa iyahang kaipon nga underage pa kuno ang naasawa ini. Dihang gikasal sila o gipiki lang kuno ang ilang edad. papeles. Aha. Sa buntis sa naman ang babae pa kuno partner, no? So unang pangutana ni Michi, kasado ni kining akong kaipon naminyo siya kaniadto sa usa ka minor de edad nga og gilimod lang ang matuod nga edad niini aron nga makasal sila kay mabdos na ang babae. Balido ba ang ilang kasal? Dili valid ang ilang kasal tungod kay namakakman sila sa edad, no? Oh. Kay ang pwede makasal 18 years old man and above. So kung below 18 ka, dili ka pwede maminyo. Pero it is not for you, dili ang kanang naminyo, muingon nga invalido ang ilang kasal kinahanglan ug naay declaration og desisyon sa nullity sa korte para pagdeklarar kay naa may naman sila marriage certificate nga nigawas. Kinghanlan pa na nila i-disprobar ang kanang maong papeles. Pero yes, naay basihan para mawalang bisa ang ilang kasal. Because minor pa partner. No? Yes. Ano ang pangutana? Kung dili balido ang ilang kasal, mahimo ba kaming magpakasal sa akong kaipon karon? Munang ningingon ko nga dili sila ang katong mga naminyo, no? Dili ang imuhang kaipon, mo deklarar ug moingon nga invalido ang iyahang kasal tungod kay naa may papilis, nga may marriage certificate ug na record man na. Kinghanlan pa na nato ipaanal mapawalang bisa ang katong ilahang unang kasal, usa pa ka pwede maminyo. Ang proseso nga gitawag ana mo giingon nga annulment. Annulment Ang of basihan marriage. nganong nagpaanal mo tungod kay invalid ang kasal kay minor de edad pa man di ay siya na makakman mo pagkasal ninyo. Na falsification of public documents. Apil na siya. Ikatulong pangutana partner. May anak na kami ni Raul karon. Og 10 years na kaming nagipon. Kung may bawan mi sa iyang asawa, mahimo ba mi niyang makasuhan nga dugay naman silang nagbuwag? Mapriso ba gyud mi? Mapriso gyud mo kung makonbikto mo sa kaso nga bigami kay nagpuyo man mong duha isip ba nag-asawa unya di man di ay kamo ang minyo sa usat usa. No? Nya ang laki man ang minyo ninyo mo nang kaso ana mo nang kaso nga concubinage. Wa man gud na nag-ingon nga sa ang basihan nato nga magkaanam nagkadugay, magkaanam nagkahanap ang inyong obligasyon. Dili man na ingon ana because for as long as wa gyud na gideklarar sa korte pinaagi sa prosesong gitawag nato nga annulment of marriage. Nagpabilin gyud ng papilis dinha kanang marriage certificate. Nagpabilin siyang legal nga asawa, bahala na og pagkasal nila minor de edad siya.
So di gid siya pwede, si Raul di pwedeng makig-ipon og lain, di pod mo pwede makasal unless Maanol. correct. Due to psychological incapacity. Dili, Oh, due dili. to minor, kuan man Minor. siya, void marriage Alright, because oh. of kanang minor. Minor pa siya. Lacking the essential requisites of marriage. Alright. So ikaw upat nga pangutana. Mm. Kung Kung pananglit makasuhan man gyud mi, mahimo ba namong ikatarungan nga piki ang ilang kasal? Dili. Like I said, sa una na akong gitubag sa inyong unang pangutana, dili kamo, dili ang minyo, dili ang katong ningingon nga minor siya ang mohimong mo deklarar nga invalid to. Therefore, di po na ninyo mahimong dipinsa nga muna nag-ipon mo kay invalid to ang kasal. Nga naman, tungod kay kani atong gingon presumption manggud na nga regular ang inyong kasal, presumption na nga regular ang inyong papeles tungod kay ning exist naman na, naa naman na, kamo may nangilad, kamo'y pag-agwanta. Ganahan mo nga i-invalidate na, mawagtangan nagbisa ang inyong kasal, hala, pag-file mong annulment. Dili kamo'y magbuot-buot. Okay? Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. O maayong adlaw.